Kami kating kuan siya kami sawang gi kuan. Gani Junjun, dili ato ana ikon sa pari ba ngano? Kuan siya kami kurang nagkuan siya. Kada pista kuan gini sila. Orang kuan. Okay, humawa pa man naman yung pista din no. Oh, napa siya. Dili pabangutana na sa pari ba ngano na nga siya. Kali ko Jun, kali ko pre. Sulay sa po kuno Jun. No, agyo na sila. Uy, mo agyo na kung anong Junjun, kung say sign, ya, ito ikuan sa pari. Kita mo lang Jing. Kamu Jing para makabuo sila. Salayo lang ba? Ayaw ko buha. Okay lang dahil magpusog na. Wala din sa manaday. Gani, basing makapanambal po ni siya. Ang usana po kuno Jun. Ang pula gani, ang pink ganina, ning kuan mon. Humana man na. So yun, ang una ning hilak na siya. Kay ngano, Ipang sa gani ko ana sa Cadiz gani. Ko tata ninyo, tabang intang ko nga mo. Ang biya ko tata. Pero ganin buntag, wala siya Jun, no? Celebrate siya kada tuig. Ang gamay ko no Jun, katong gamay na po. Ang gamay na po kapugong to. Ulo, magkusog to lang, magtablo na ko. Luto di, wala ta kusog na kayo siya. Ikaw dai, ganun. Hindi ko na ako. Siya ko no si Ching. Si Ching ko no si Ching. Yo si Ching kaya parang. Ayaw, gupti lang maayo ha. Kuan lang ganun. Basta kami ni Ching, natingala po niya mga natugang. Luto mas kusog ba siya. Para mangkamot yung kupta. Ayaw basta mo pa lang ba. Guliti maayo Ching ha. Guliti maayo Ching. Guliti maayo Ching. Luto as indak kusog jud kay Maya. Kamong tita ba kamong tita? Ano na inati? Kamong tita ba? Ina na. Sinulog yun sa Cebu. Isa try ka mo na lang. Awon sa ron. Adi, dinero man ko jud ni siya tanan. Ay, dati si Nicole. Gina. Kamong duha. May mutya ko, man kuan. Dati si ko. Uy, ito. Itong pirso. Pakita siya Kita ko sa tanawa yan ka po. Gikos ka ba ko? Giko naalala ko nun. Bitaw. Mura ako na mo ipoy. Kailang buntag wala. Wala,